Try to imagine. Ang gamay daw natong dila, daw sama usab kini sa usa ka kalayo or palito nga kaya niyang sunugon ang tibuok kalasangan. Ana kagamhanan ang dila. Og matud pa ni Solomon makaigsunan nga adunay gahom ang tumoy sa dila, kamatayon o kinabuhi. Wow. So unsa daay dapat ang gahom or ang gamit sa atong dila? Muna ang dila nato atong mansuhon sa pagdaig sa Ginoo. Atong dila mansuhon nato ngadto sa pagpasalamat o pagsimba sa Dios. Ang dila nato mansuhon nato sa pagsugid og mga maayong pulong. Otherwise kay kung di ni mamanso makaigsunan, mao po ning dila nga nagdalag kamatayon. Ambot pasabot dila nga nagdalag tunglo. Dila nga nagdala og matud pa nila nagdala og malas